ug karon ania ang inyong anchorman. Imposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbiso. Adlaw karon may higala nga Martes, pitsa 24 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may iskutanan karong nga buntaga mga higala. Ang presyo sa lana ni sugod na pag uminto karong mga orasa. Apan ang big time oil price hike nga unang planong gipatuman nga kapin sa 4 ngadto sa 5 pesos matag litro. Kaduhaon pag patuman karong simanaha. Aron di makalitan og mabugatan pag-ayo ang mga konsumidor. Straight to the point. O ni Roy resulta mahigala ha sa problema dito sa Middle East. Ang pagtaas mahigala sa presyo sa lana. Ug unya ang ato mga OFWs nga mamauli mga higala. Samanta og mangita og trabaho para nila o mauli sa Pilipinas. Straight to the point. Dako ni nga tubangonon sad nga problema nato. Bisag dili ta directly nga affected ni ining mao nga sitwasyon. Kay wa man tay labot nila dito mga higala but indirectly dakong epekto gyapon sa ato mga higalang nasod og atubangon nga problema unya. Straight to the point. Embahada sa Pilipinas sa Qatar ug Saudi Arabia niauhag na sa mga Pilipino nga magpabilin sa kabalayan o sa luwas nga mga lugar human sa palupad sa mga missile sa Iran sa US military base dito sa Qatar. Straight to the point. Isip baos may gala sa Iran ngadto sa US. Ilan ang giatake mahigala ng US base dito sa Qatar. Unya niresulta kini sa temporaryo usab nga pagsira sa mga air traffic o nitambag sa mga tao nga mangita o mga luwas nga mga dapit subay sa hulga sa Iran nga mobaos pag-atake sa Amerika sa ilang nuclear sites. Straight to the point. At pagtagad sa karong nga buntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kadako ning maong gubat dito mga kaigsunan. Atong hatagan og dugang pag-analisar karong nga buntaga kining sitwasyon dito sa Middle East. Onya kini ni ang mga panghitabo mga higala nga bomba mga higala ni Trump dito mga kaigalaan sa tulo ka mga nuclear sites mga higala sa Iran. Di na gusbat kini mga sukin tigpaminaw. Og mahinungdan nga ang Iran mga higala direkta na karon kini nga pag-atake sa ilang mga US bases dito. Labi na sa Qatar mga higala usa kini ka direct attack na ngadto baos mga higala sa Amerika. Straight to the Kay point. permiro pag bomba may gala sa Amerika ang ilang gibawsan ng Israel. Pero karon ang ilang gibawsan may galang US base nga tuas Qatar. Mo ang mga tao dito pwedeng panagan sa mga kaigalaan. Kaya dunay mga nanglupad nga mga missiles dito. O nasagang hinuon ni sa ilang mga interceptor dito sa Qatar. Straight to the point. Ang problema mo anak kung daghan gyud kaayo nga muuwan nga mga missiles. Dunay uban may galang di masagang. Straight to the point. At ni pagtagad lumuntaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigsunan, balik din sa ato ang Junta Provincial sa Sugbo ni tapos na sa regular session ini kagahapon sa pagpangu ni Vice Gobernador Hilario Davide III. Naagi usab sa palanog mga higala ni Davide, atong ipaminaw ning pamahayag ni Davide kasamang rem. Nakada rem karon taon na siguro no. Inday si ato man pa adtuan kagahapon. Kay dunay pamahayag si Davide panawagan nga mga panaghiusa o paghatag og suporta ni incoming administration governor. Sa incoming administration pinagi ni Governor-elect Pam Baricotro. Straight to the point. Gibuhian kini ni Davide ang mga pamahayag kagahapon nga kung unsay kaayuhan sa Sugbo angay suportahan sa bag-ong mga membro sa provincial board. Straight to the point. Nindot na nga statement mga sukit tigpaminaw. At least doon na kay pamilin-bilin ba? Vice Governor Junjun Davide, pamilin-bilin ba? Sakto ng imong tambag nga alang sa mga sakop sa provincial board.
ang sunod nga mga membro sa provincial board, kung unsay kaayuhan para sa Sugbo, kay gimahal man ka natong Sugbo, gimahal man ka ang katawhan, unsay kaayuhan para sa katawhan, suportahin ninyo. No, ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan. Kalisod bang kayo nga magbabagbabag. So asa man ang loyalty ninyo? Tuan ni Gwen or tuas katawhan? Nya mga tao anang Sugboanon nga mga intelligent voters, dili na ninyo pwedeng isuot bulsa oy. Makasabot na mga Sugboanon og unsa ning inyong panghimuon dinha. Mo na nga sakto ning tambag ni Vice Governor Junjun Davide o panawagan sa panagiusa o paghatag og suporta sa incoming mga higala nga gobernador sa Sugbo nga mao si Pam Bariccuatro. Straight to the point. Samtang si Arsobispo sa Sugbo Sab Jose Palma nanawagan sa tanang mga umaabot nga mga lokal nga mga opisyal nga unahon ang tinuod nga serbisyo. Inay ang ilang personal nga interes sa paglingkod na unya nini sa katungdanan sugod karon nga simanaha. Straight to the point. Kay John 30 man, next week pa di ay, no? John 30 mga higala. So, sugod sunod simana mga higala, no? Kinhanglan nga ipatigbabaw gyud ang interest sa kadaghanan, interest mga higala sa kininiang katawhan, no? Ato ni tagag pagtagad mga kaigalan. Sa kauluhan, ang kampo ni Vice Presidente Sara Duterte nagtinguha sa pag-dismiss sa impeachment complaint batok kaniya tinagis pagtubag na sa writ of summon sa Senate Impeachment Court. Sa 35 kapahina nga tubag gihulagoy ni Duterte nga illegal ang pagsugod pa lang sa impeachment complaint batok kaniya. Straight to the point. Sa gawa sa nasod, United Arab Emirates ni kondinar sa pag-atake sa Iran batok sa US military base nga naa sa Qatar. Straight to the point. Kini guban pang mga sultanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP nga